inahan. Anong lahi ang liwat ko sa amahan. Di ba ka mga nguling? Dili na lang ito ni Dugay-Dugayon kaya wala mong gimo tutol! Itay ka lang kasal! Salamat. Sir! Santo Seder ako kita. Ibaw ka der. Ginalian kining kasala pero igor ako na mista der pero kasala man yun ko karon pagmata na ko der. Wa pa ko ilamos, wa pa ko panghimuta der. Giat nga na ko mumata karon kas nang sugod. Bago jud. Bago der. Thank you. Asa man im? Nagsunod ra der. Nagsunod ra. Ay. Mau na imo. Ay, dili pa dire. Aray. Mau dai manghod ang manghod. Mau na imo. Pare. Ana lang dero sa kita sa naong nga dero niya. Pero unsa ba ang manghod? Mau sa kababa. Manghod ni der. Maguwang na der. manghod pa din. Ang na tagsuba der. Unsa man yung walay mo kantahan? Ay, ako pa din, ako pa din. Anya ra nang kanta der. Ano man der, wala na kay dimawa tong shooting der. Anya ra ba kanta adol niya. Murag mahugid ana der nga pinugos der kay namista ra man ko diri gahapon der pista der nya. Hubog kay ko ikuyog ra gyud ko diri der. Sa kong barkada nya nakatug ko sa sud sa ilaha ba. Nya. Kay kung makatapa day sa anak ani nila der kay kaslo naman dayon ni nagugma. Watay na imo na. Asa man day imong kuan? Nagsunod ra der. Ay, maune, ang mao di ay dinalian. Sus. Ikaw marunong nga gid mo eh. Mao di dinalian kini kasala kay putim din pod kanindutan ni mga kuan di ay. Kubit. Father, dili ako, akong manghod. Oh, di ko di. Asa maron? Manghod. Ay, padung na sila. Sunod der. Yawa tabon-tabon pa. Ug unsa kagwapa ang babay mao sini kagwapa sa maguwang. Manghod. Manghod na der. Maguwang. Ay, ato sa nang pwede ato na ning ablihan para makita ang naong. Ug unsa kagwapa sa manghod mao sa kagwapa sa maguwang. Sure ka dong nga mao gini imong pagkasaunon? Der. Nonsa. Ya sa lingkod sa ko der kay may saka kong dugo. Ikaw babae. Wa ka tiyon niya ni. Oh, der bisan pag nakoy dagang armas di ko natiunan der. Ma, luya sa laki mo eh. May ganun na luoy ka na ako, day. Ilan to ni day. Dayon nun, ti. Oy, ti. Ay, dili mahimo. Father, gibayran man ka na mo, Father. Ay, ilan dayo na mo eh. Mura bagi pang tiunan eh. Sure juga dong nga mao ni mong mga asawa. Ikaw ko na pangutanaw na ko, der. Okay, kayo ikasalan na, der. Sugot ka, der. Ha? Ayaw na lang kung kapila-pila na dong kay. Wala pilabot na. Huwag pa, der. May nagpare sa ko, der. Kaya ron, wata ko na mista, der, eh. Good man. Sugdi na, Father. Sura, esperingo na nga, der, eh. Wa di mo tutol ang kasal. Wa mo tutol ang kasal. Matay wa. Mingawas. Madayon gani dong. To, ha? Der, Madayon sige, gini. madapay, mapangitaan pa nagpaagi, der, banga, der. Wa mo tutol ang kasal. Matay dong. Father! Pusga, der. Higher, der. Wa mo tutol. Sugdi na ni Father. Nagbayad ba yamin ni mo, Father? Ay, yung di malasa ni mo dong. Sa man napugos sa juga dong. Di ko ni padayon napugos ra ka. Sobra pa sa pugos, der, oy. Kung mahimo pa lang, der. Nindot kay ikaw, tres yuta, der. Maglubong sa kagulingon ba? Sige, ako ni sugdan. Liwat. Kwapa man tang maguwang, der, ang mangho, der, o ang inahan. Anong lahi, ang liwat ko sa amahan. Di ba ka mga nguling? Dili na lang tani dugay-dugayon kay wala mo gimo tutol. Ikaw babae. Yes, der.
Di kaca. Dan kami deh, kau may bing. Wagi matotol ako na yun dito. Wagi matotol. Marang ari lang kaping. Ari lang lapit. Ay, mana? Ari mo tanaw na ko ha, sa kamera mo tanaw ha. Dayon. Rolling action tanaw tadi. Tanaw ta sa cellphone. Action. Nyara, iya dyan mo, tago sa gamay ah. Ay, salamat. Ay, kita purol. Ana lang ya. Malingi sa dito. Rolling! Action! Ay, salamat. Naagiri mo tutol. Magpasalamat juga dong kinay mo. Kaca. Pre, dijoy ka kanale, pre. Kalihog, pre. Dol, dagang ka to, Aribing. Dagang ka. Buang ka. Itigil ang kasal. Itigil ang kasal. Der. Di madayon ni kasal ah. Der. Ay, salamat tay, may ganin abot ka. Dato ka gikan, Bing. Abot ka. Oy, mato ka dito, Bing. Dapat dir ka nang. Mo ni ang sitio Boto, Barangay Baho. Ay, dili day. Dito sa lahi din ng Pikas Barangay. Pikas Barangay. Aw, di man ka. Mayon ka, Der. Pikas barang masa ka? Ya, dili ni audio terus pikas barangay. Oh, dili. Pasensya kay dira sa disturbo. Ipadayon kasal. Ipadayon na kasal. Ipadayon. Congrats ninyo ha, congrats. Menta na pila nang Bing. Malasa. Ari sa poder. Salamat, ada exit ka dito. Malasa yung ingnan ko ang gole ari ni Panjano kay. Nagbuat Panjano kay. Di malasa gidudong. So, dasiara sa iyo gini kasal. Mata mo soda katong ikaw babae. Okay. Nilingi mo lagi ka. Kalingi ta dito ni Kambing. Rolling. Action. Tinggal ang kasal. Salamat kaya in town. Nagitay angel gipadah langit. Pasalamat juga dong. Pasalamat. Dakod kay pasalamat. Ha, pasensya na kayo ha kung nadisturbo ta mo sa inyong kan. Aka nang padir. Pwede ko mangutana. Aka nang. Asa ning barangay padir? Sityo botong ni dre. Chibutong baho. Sityo Boto. Kasi pangita ni barangay dito. Ay, dili din ni mao di ay. Ha? Nadisturbo ta mo padir. Aka nang pasensya kaayo ha. Ay, dili din ni mao di ay. Ako lang sa unahan. Sinari ko. Padir. Kasal na padir? Kasal. Ay, sige, padayon lang ha. Padayon lang ha. Ikaw itigil. Adili, lahi ni nga barangay di ay. Lahi, ato kong pikas kay ang kapito dito. Ha? Sabi na ni padir. Sabi na. Man atay mahimo. Atong ipadayon na kasal! Ikaw babae! Gusto ka ba nga mauban sa imong pikas kinabuhi? Kasakit o kalipay? Ay sa awa kay batasan, paumanas akong istorya. Gusto ka ba nga mahimo nimong bana hangtod sa kamatayon? Oh, Padre. Huwag isini mo. Sambot siya. Atos mo! Musugot ka ba nga mahimo ning bana nimo? Oh, Padre. Paumanas sa ligi ko mga batasan. Musugot ka ba nga mahimo nimong bana? Uban sa imong kinabuhi hangtod sa imong kamatayon? Padre. Dili sa bangi in town. Tayo din ang kasandong. Ikaw, Dodong, musugot ka ba nga mauning imong makauban nga babae hangtod sa hangtod mag-uban ka mo sa kasakit ug kalipay? Adir. Di madag kalipay, Madiroy. Wajay kalipay. May tabuan niya. Puro kasakit, Pader. Listen, guys. Pilinyo na nga, Pader. Pader. Tabangi ko, Pader. Kuhaan ko niya ka ng sakristan sa imuhang simbahan. Wala na dyan kayo mahimuan eh. Magpari ko, Pader. Aysa. Wala mo kanta ni. Ay, ako padir. Wala pa ko ni sugot, Diroy. Nga mo. Sa pangutanan ni Moder. Muuyon ka ba nga mahimo ning imong asawa hangtod sa hangtod? Uban sa imong kay nabuhi kasakit ug kalipay? Wala lagi kalipay yun may tabo na. Wala pa lang na sila sniper niya sa babaw mangga der di siya kumusugot. Masugot.
Oder. So, ning tando na ka. Ning una ka. Mambuter sa kong desisyon kinabuhi. Ayaw pagduwa-duwa lalaki. Sagrado kayo kining kasal. Mga kabuter. Upatan niya kung una-una, der. Ayaw patay mong una-una usaha ra gid. Kay atong usbon. Muuyon ka ba nga makauban kini babay hangtod sa imong kamatayon? Ikaw na sa kong lugar, der. O yun ka, der. Ayaw lagi kong pangutana kay wa ko'y labot ana. Lisod kayo mo sitwasyon ron, der. Lisod ka, der. Napakadaghang pangandoy, der. Nindot nga pangandoy sa kong kinabuhi, der. Maputo, der. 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 Ngayon yun, der. Usbuti ka pangutana ayaw pagduwa-duwa. Kasi ako no ko, der. Wa pa ko nagdamgo. Siya. Sagpa, der. Huwag ko nagdamgo, der. Ikaw nagdamgo ka. Day nagdamgo ka day. Ano ba ko tanan, der? Kaya wag na nagdamgo, der. Kung damguran yung tanan. Kasi po na, Father. Ah sige, ato wala mo kanta. Ako lagi, Father. Ikaw kanta be. Okay, singer manggod ko, Father. Ah, mo. Sige. Not sure if you noticed, but when we first met, I got so nervous. I couldn't speak. In that very moment, I found the one my love had found its Sakto. Wala pa pala dapat oras. Sakto na. So as long as I Nagsamot ka pati yan. I hold you. You look so Sakto na. Yes, Father. Sakto na. Kung basta na inaw, pati pamanitingog niya, sir. Huwag ko nalipay. Hindi ka kanta ni Rindot kitong message. Nawaan ka nindot. Okay, ato ring padayon. Okay, ikaw ning uyon na baga nga mahimo na imong asawa hangtod sa imong kamatayon. You may now kiss the bride. Ha? Hindi sa din. Hindi, escape lang na nato nga part. Why skip? Kay sigado kay ni kasal. You may now kiss the bride. Ha? Kiss the bride. Yes, der. Congrats na. Congrats. Congrats. Wala,